Kinasgawa kining DJ Hardoy. Naki-conversation man sila ni Presidente. Kinsa kanya nag-edit, no? Horror lagi. Kalaay ba ng balay? Ay, lingaw! Ilan? Kanang imong sigigyaw-yaw, no? Kung nahukas pag plato, nakatabang mo ta kaning balay. Ah, sige lang ako hugas ng plato. Say pulos ng tinoy ready ay. Ayaw na lang to sa muka. Kaya natulog pa man to. May lang to nga mutubo. Ah, sige na lang nagkatulog. Oo nang dili na mamino kay konsintihon mong yapon nimo. Sos, sige giyaw-yaw diya. Hugas na dito. Ako na po tinoy di ay. Nya, asa man? Manghugas ka o manghugas ko? Stilan na oy, ako nga manghugas ka oy. Astilan, kadagagason. Sa malimbalaya ni mura, restaurant kay daghan kay tagugason. Scott na Astilan, ay. Daghan kayo gugason. Kulang halay, pagkasal na itong gason. Hinay-hinay din na diha. Mga buwag gani ng plato ug baso karon. Labay na ng tablet. Suko, dayon natagak ra gani. Tagak bitaw ha. Bantay lang ka sa kuha. Paa po ninyo eh. Hulog ng tao. Tao rin ka. Nganggoy man ka. Asa mo na kumagmana? Nasa imo naman. Look, nanalim ng kabalo. Tao, manatugas. Naaraman din ka kamuangan ka. Sige ra kakatulog. Grabe mga pap, may hinog ka po. Kita ka nag-email ko. Sige ra kag-email buanga ka. Sige ra kag-email. Wala kayo mabuhat. Ha? Sige, yaw, madipit yan ko eh. Laparo ko na si mo ang telepon ba? Dipit ka ko aron buanga ka. Gina ro pangita nimo. Papao, sige pangapa ko ka po. Ambot ninyong duha. Asa mo naliwat? Ayo! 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 Buldog! Oh! Ato sa saga mas be? Kaya na nag-ayo? Ikaw di ay doon naman kag-portahan kabulo daw kung maligo pa ko. O niya, anong diha magkapayang kwarto? Banyo din na diha. Kuha ra gali kong gilisan. Ikaw di gidulo lang kay kag-portahan. Unsa man? Maminaw ka o maminaw ko? Ligi ako na. Stilan ako pormente ning balaya. Ayo! Uy, sa baka ba mo? Sa may tuyo nimo? Isuga ba nimo? Kinsa may di mangisog na ako na lang tanan dire ultimo manghugas og plato ako. Nya tapos palungagon ako. Mura ra katabang ni balaya ni. Ingana man dyan ng mga ginikanan. Sige, panugo. Okay ra na. Okay nang naong nimo. Ikaw puyo ning balaya, ikaw pang limpyo dire. Di pasa, man nimo ang trabaho sa kuha. Sa man tuyo nimo nga naaman yung dire. Di ba? Nangagad si Simeon o si Pedreng na mga ligo daw tagdagat. High blood po kay ka. Pastilan mo ra mo gyadto dire. Sige, muban ko. Magilis ako. Sige, pagdali kay nagulat na to sila sa dagat. A few moments later. Asan ko ka? Mga to ra may dagat kay invite ko. Kisa nag-invite? Si Simeon o si Pedring. Ay, sus! Nagdag ko mo? Ipusa sa itong bubong ito. Sige na lang mo nag-ako noon. Saan nga nagbuhato na ng tinoy di ay? Kagamay ang bata. Di ba nakadaog? Kabugat man sinako. Dakog lawasan na. Kabiya ko na. Sige lang tag-ako ano eh. Ay pagka na lang so pakiro. Ay, sige, ako na.
Sige na naman, ako ano yun, napastil lang, ano yung kalimtangan eh. Isa man, tara na. Tara na nagipahipos, magbukong. Kaya po ni mo, tabunir na eh. Nang ni mo. Tabunir na. Ba, malagi po sa bukong. Gitabunan na ako. Ay, Mayo, kaya nahuman na. Tapos akong tubig ito, kay maligaw ko. Ikaw na ikabog tubig dito pa. Kanda po, imong lawas, di ka kakabot ng tubig dito. Ay na, sige. Reklamo niya. Isa ba pre, lain ako sugoon. Tinoy na yun. Tinoy, kagabay na. Di na ka daw. Di ka daog mo na, sige na nag-email, di kay kung sitiyon mo, di na masugo. Konsintik. Sige na, pagka mo ng tubig ito, kay kaliguan ko, kay madyutip ako. Tilan. Tilan. Tangan nga ako, asar, balde ani. O pa'y manugo, pa'y balde. Saan balde ato? Uy, naraman di ay. Tilan, Thailand. A few moments later. Pa, nanang tubig. Sige, butan na diya. Nga, blaka na ko. Sige, lakaw na. Wala na isugo. Ay, wala na. Sige, paglaka na po na ko, masugo na po ka. Ay, yan ito pa ingon. Paglaka na ko eh. Asa naman si Sidro? Stilan, Miss Papa, sige, magpanugo ba? Wag ibiyaan ano ko. Oy, anong ibalik mo ka? Alangan, gibiyaan ako kay sige na magpanugo. Puro na hinawa ni mong pasangin nun. Ambot ni mo, tugoy.